Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra og Atty. Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini akong suliran. Tagwalag ko sa pangan nga Diakon. Hingkod ang pangidaron. Taga Hitafi Bohol. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga gihatag diri nako sa akong apuhan. Aron inyong masabtan, sugdon ko sa sugilanon sa akong apuhang babae nga naminyo pa og laing byudo human mabiyuda. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa ma? Magminyo ka pag-usap? Nga naman di ay Esther. Dili na ba di ay mahimo nga byuda naman ko? Kinsa mo sa taon nang imo minyuan ma uy, nga senior ka naman. Byudo sabsama nako nga byuda. Og huwag mong ismulin ha, Esther. Siman nga byudo kining akong pamanhunon. Uy, mama sad, uy, pabadlong man. Og wa ka ma-senior, wa sa ka magunaw nagminyo usab. Wa sa pinuangan ng kana ma. Oy, unsa go tay binuangan ba? Nga gipangwarta lang ko? Hoy, Esther, sultihan ti ka. Mas kwartahan pa ni nako, uy. Kay siman gud ni. Og gusto nang manaog sa barko, og settle down uban ako. Mao gisultihan ta lang ka, agi pananghid sad nimo nga magminyo nako. Og diri na may magpakasal sa civil ni Franco sa Manila. Oh, Franco? Mo ni pangan sa imong pamanhunon ma? Di magkatuo si Esther nga imong anak. Maulagi. Daan na to siyang wa mo tuo. Di ang akong gisultihan nga mahinigugman ako. O plano na natong magpakasal. Aron mo tuo ang imong anak. Magpakasal dayon ta din sa Manila. Di na ko kapaabot nga kinahanglang mauli pa ta sa inyo sa Bohol o sa ta magpakasal. Di pa man sa ta kalarda dayon padung sa inyo kay daghan pa kong asikasuhon din sa Manila sa akong retirement. Pero magpakasal niya ta o usab sa simbahan ng Diyos sa inyo dito sa Bohol kung mahuman na nako kining akong asikasuhon dinhi sa Manila. Congrats inyo ma, Tito Franco. Thank you. Hoy, unsay Tito God? Unsay Tito Franco, papa na Esther kay bana na ko si imong mama. Papa Franco di ay. Hay, mas maipas mama kay seryoso gyud unya gipakas lang gyud nimo pa. Mao gyud na. Dili parehas na nakapamabdos nimo nga gibiyaan ka lang samahan ni Diakon nga imong anak. Mama sad uy. Ako pa magpanukma sa akong kapalaran sa adlaw siyang kasal. Ay, husto na mo ni ana oy. Kay nagpaabot na nato ang atong mga bisita oh. Hala, adto na ta sa resepsyon sa atong kasal, Susan. Ay, kapoy man sa diay ning magpakasal nga may mga edad na tayo ni. Ay, di parehas ka ni Adto. Sa gikasal ko sa imong amahan Esther, nga bata-bata pa ko ni Adto. Kaya pa na ako og entertain sa mga bisita. Ay, okay naman ama, uy. Gipasabot ka man sa imong mga bisita, nga mga paryente sa nato, nga nipaway ka na. Ito ay, na mauli na, kung may daw mga bring house. Maayo noon. Tuod ay Esther. Nahisgutan na mo ni Franco ang imong anak nga si Diakon. Ha? Kaya nga naman di ay ma? Kay dili naman gid may mga anak ni Franco. Plano na mo nga amo siyang sagupon. Ha? Kami na laybuhi ni Diakon ba? Anhin na siya na mo. Aron may bata ming kauban din hisabay. Nga may atimanon ming bata din hisabay nga murag mao'y among silbing anak. Total. Wa man ay amahan bata Wa na milaing pananghiran, gawas nimo.
Ma, Ug ikaw, padayon sa imong kinabuhi. Pangita og trabaho. Kay murag nagapos ka na sa pag-atimanan ng imong anak. Panarbaho, Esther. Basin pa di ay, makakita ka og seryosong mga mahan ni Jacon. Sa pagkakaroon, ari lang una namo si Jacon, haba? O gayag kabala ka. Isipon na mong anak ni Franco ang imong anak. ma. Gamay pa kay ko dihang naminyo pag-usab ang akong lula nga byuda. Sa usa sab ka byudo nga siman. O kay di naman sila makaanak. Gisagop ko nila. Sila ang miatiman ako og iisip nga ilang anak. Hangtod nga bidako ko og namatay ang nabana ni Mama Susan nga si Papa Franco. Nagtahod na lagi ko nila og mama og papa nila kay sila naman ang namatan akong mga ginikanan. O karon kay dako nako. Ako na sab ang miatiman ni Mama Susan nga tiguwang na kaayo. Magpangidaro na karon siya og 20 anyos ang akong apuhan nga mo'y nagpadako nako og giisip nako matuod na inahan. Ug unya, Jacon, kuha ara ang mga papilis nako sa yuta sa akong kaban. ha? Nga naman ma. Karon nga tiguwang na kaayo ko dong. Ako kining ihatag nimo. Ha? Unsay buot nimo ipasabot ma? Giisip na tingang anak sukad sa gamay ka pang bata. Kaya ko na nag-atiman nimo. Ug hangtod karon nga dako ka na. Ug ako na sad ang nagkaluya. Ikaw na usab ang mag-atiman nako. Ikaw ang nag-atiman namo ni Papa nimo Franco sa among katiguangon. Maong deserving ka nga ikay manunod aning yuta nga among napalit ni Franco sud sa among kaminyoon. Mao nga tagui ang mga papel sa yuta nga akong ihatag nimo. Ma. Mao ba? Mao lagi ma. Lain na maginig sinultihan si mama. Mura man siya nanugon. Gipahipusan pa niya nako gani ang mga papili sa yuta. Ay, tuman nila na Jacon. Ayag supaka. Kay kanila ba makatiguang sa pagkasaputon. Hipusan na ng mga papeles ngayang gihatag di mo. Kay mahilomdom na sad na, mangita na sa dunya na. O ma. Paamin ako ma. Oh, bago ka pa ang naabot. Kinsa man da itong nagkagulkol sa imong kwarto ganida. Ha? May misa ka sa kong kwarto ma? Diha ka na ma. Oh, kagubot sa kong kwarto. Gisa ka gidinig tao? Sa may tuyo din eh. Oh, abli na ang aparador nga gibutangan ko sa mga papili sa yuta ni mama. Oh, dili. Wala mga papili sa yuta ni Mama Susan din eh. Wa ko na gyud makita pa ang mga papeli sa yuta ni Mama. Kinsam kay na interes sa pagkuha adto. Mura bang dunay naggabas sa mga kalubihan? May namutulog kahoy sa mga yuta. Kinsam ka? Magsusi ko. Hulong! Hulong nga yun, hulong nga! Pag na yun ang chinsube, kaya di ba daw ang sulti ni ikaw, Juan Jacon? Paga!
Sa tuyo pagkutanan ako, gaw Jakon. Kinsa naghatag ninyong pagtugot nga mamutol mo glubin nining akong yuta? Si Yuta. Ako na karon gaw Jakon. Kaya ako naman yung napalit sa anak mismo si yung Papa Franco nga si Diego. Unsa? Ang anak ni Papa Franco ang nagbaligya nimo ani yuta ah? Si Jigo anak sa akong step-grandfather nga si Papa Franco. Sawa pa sila maminyo sa akong apuhang babae nga si Mama Susan. Siya ang nagbaligya sa yuta nila ni Mama nga akong apuhan. Ug karon ra ba, papahawaon nami sa akong igagaw kay siya naman kung itagian ini. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, napalit ang maong yuta sud sa kaminyoon sa akong byuda nga apuhan ug sa iyang ikaduhang bana nga byudo usab nga usa ka siman. Apan ang titulo sa yuta nakapangan sa akong step-grandfather. Matawag ba nga conjugal property nila ang maong yuta? Ikaduhang pangutana, giisip ko nga anak sa akong apuhan ug sa akong step-grandfather kay sila man ning nagbuhi nako sugad pas gamay pa ko. Ug ako na sab ang miatiman nila sa ilang pagkatigwang. Angay lang ba nga ako'y manunod sa ilang yuta kay gihatag naman unta ni sa akong apuhan nako ang mga papilis aning yuta ah? Ikatulong pangutana, gisaka ang among bahay ug nawa ang mga papili sa yuta nga akong gitaguan. Ug nabalitaan na lang nako nga gibaligya na sa anak sa akong step-grandfather ang yuta. May katungod ba siya sa pagbaligya ini nga buhi pa man ang akong apuhan nga ikaduhang asawa sa iyang amahan? Balido ba ang iyang pagbaligya? Ikaupat na pangutana, ang titulo sa yuta nakapangan sa akong step-grandfather. Pwede pa ba kini nga matransfer sa pangan sa akong apuhan nga maoy iyang asawa kay buhi pa man ni karon? Apan 90 anyos na. Unsaon nga maligal ang paghatag sa akong apuhan nining yuta diri nako? Ikalima og katapusan, ingon sa akong igagaw nga nakapalit sa yuta nga wa na kunoy katungod ang akong apuhan sa yuta kay iya na kining napalit sa anak sa bana sa akong apuhan. Ilara ba nga gipamutol ang mga kahoy? Unya, papahawao nami. Asa man kumuduol nga dili sila makayano-yano sa pagpapahawa namo? May paagi ba nga mabawi ko ang maong yuta? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jakon. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problemang may punto legal. Kinsa na yung mga nai-problema sa ilang mga katigayunan, sa ilang relasyon, sa mga legal documents nila baka ha, or na yung mga personal nga mga problema ay ipadala na inyong mga suwat diri nako, diri sa ato ang stasyon, dinhi sa DYHP, diri sa Cebu, tungod kay ang ato ang mga scriptwriters naghuwat ra gyud na kung kang kinsa na pong suwat ang sunod mahimuan og drama sa kahanginan. Of course, ako ang partner, si Dr. Obra, maunay tighatag sa ato ang mga tambag kabahin sa inyohang mga pangutana nga may punto medikal. Dr. Masdrene Obra, no? Ato ang letter sender gikan sa Hetafe, Bohol! Sipa, bedjud kayo ta sa Bohol. Hello! Ug maayong pagpaminaw sa tanang mga Boholanos din ha. Sa amin ako pagtawag yangan. Hakon, Jakon, no? Moingan sa ato ang letter sender for today. Ipadani niya sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page. Kabahin ni sa katong naminyo pag-usab ang iyahang biyudang apuhang babay nga si Susan ngadto sa usa na sad ka biyudo nga si man nga si Franco. Gisagop si Jakon sa magtiayon kay di naman sila makaanak. O giisip nga ilahang anak gani mamagpapa ang iyahang tawag sa iyahang apuhang babae o sa iyahang step nga grandfather. Mao na kini nagpadako og nagatiman niya og dihang nangatiguang na ang iyahang mga apuhan, no? Siya po'y nagatiman na ay napalit nga yuta ang iyahang apuhan sulod sa ilahang kaminyoon. Nakapangalan ang titulo sa iyahang step nga grandfather. Namatay ang iyahang katong step grandfather sa age 90, taas-taas pong kinabuhi.
Gihatag sa iyang apuhan niya ang titulo sa yuta. Kay lagi, iyan ako nuning ipasunod. Kay giisip naman nilang anak, apan, gisaka ang ilahang balay og agoy nawa ang papeles ug nahibaw-an na lang niya nga nabaligya ang maong yuta ngadto sa iyahang igagaw. Ung ang nagbaligya kuno ini mao ang anak ni Franco, sawa pa sila magminyo ni Susan. Namutol na karon sa mga kahoy ang iyahang igagaw o giingnan sila nga papahawaon na sila sa yuta sa iyang igagaw kay iyan ang igagaw ang tag-iya. Medyo complicated ang storya pero ato ning paningkamutan nga atong tubagon. Unang pangutana, napalit ang maong yuta sulod sa kaminyoon sa ako ang byuda nga apuhan ug sa iyang ikaduhang bana nga byudusad nga usa ka siman apan ang titulo nakapangalan sa ako ang step grandfather. Matawag ba kini nga conjugal property maong yuta? The answer is yes. Matawag siya nga conjugal property nilang duha. Kay sila may managtiayon and kay nangabyudo man silang duha, therefore, ang iyahang byuda, naminyo silang duha. Okay, kung wala sila separation of properties, tungod kay minyo sila before, dili sila conjugal. Tungod kay naminyo sila before, naa sila'y kaminyoon before, kato conjugal to ilang first marriage, no? Karon, kaning ilaha, basta second marriage manggod, it's usually complete separation of properties. Pero, kung ma-prove ninyo, nato nga ang pagpalit ana o ang kwarta nga gigamit, kwarta nilang duhang managtiayon, pwede nato maingon nga co-owner sila of the property. Pero nga nagpanganra na sa iyaha tong exclusive property. Pero, na ako'y dakong pero, nga naman, pagkamatay ni Franco, si mama ni mo, Susan, nahimo mang iridero niya sa iyahang exclusive nga property. Meaning, naa siya'y bahin o pwede siya makapanag-iya sad og bahin pud anang yutaa. In fact, no, kung naay anak ang iyahang nasilwa, man sila anak sulod sa kaminyoon, siya mo'y maka-irider o maka-panunod anang maong yuta. Kung naato'y mga anak sa unang kaminyoon, pwede po to sila makabahin, pero kanimuhang asawa, kay legal wife man, ang imuhang tiya kani si Susan, pwede ni siya nga makabahin o makapanag-iya atong yuta. So di pwede masulo. Okay? Ikaduhang pangutana, giisip ko nga anak sa akong apuhan ug sa akong step-grandfather. Kay sila naman ang nagbuhi nako, sukad gamay po ako, ug ako sad ang nag-atiman nila sa ilahang pagkatiguang. Angay lang ba nga ako'y manunod sa ilahang yuta? Kay gihatag naman unta ni sa akong apuhan nako ang mga papeles aning yuta. Sadly, no? Kaning akong tubag, gustuhon ko man nga itubag according sa inyong gusto, pero ang akong tubag limitado gyud ha, sigon sa mando sa balaod. Ang balaod manggod nag-ingon nga ang naay katungod nga manunod sa kabutangan sa usa ka taong ni panaw na is kanang gitawag natong legitimate ug legal heirs. Legal heir gani asawa, unya manaog ta kung naay anak, ug way anak musakatan nagbuhi pa ba ang ginikanan or wa na. Kung way anak, way ginikanan, so way tagnaog basin na apay apo. No? And in your case, wa manggod ka na legally adopted, no? Wa manggod ka na legally adopted by your unsay tawag nimo ani, wa ka na legally adopted sa imuhang lolo ug lula. Way papel nga mapakita nimo nga sila imong ginikanan, maski pag gitratar gyud kanila gyud, no, in truth and in fact gitratar kanila, so wala gyud, dili gyud maglisod gyud ta. Ikatulong pangutana, gisakah ang among balay ug nawala ang papeles sa yuta sa akong gitaguan ug nabalitaan na lang nako nga gibaligya sa anak sa akong step-grandfather ang yuta. May katungod ba di ay siya pagbaligya ini nga buhi pa man akong apuhan ang ikaduhang asawa, balido ba ang iyang pagbaligya? Muna akong giingon, no, sa imong unang pangutana ako manggutong gitubag nga while dili siya conjugal, pagkamatay sa imuhang apuhan ni Tatay Franco, si Nanay Susan
na ay katungod nga manunod anang yutaa. Kauban of course aning iyahang anak kanang imuhang igagaw. So dili pwede nga si kisay nagbaligya aning iyahang yuta katong imuhang igagaw. Dili pwede nga siya lang ang mo baligya ani kay dili raman siya ang naay katungod ana, no? Apil man ang imuhang lula. So dili gyud to valid ang iyahang pagbaligya. Kaupat ug katapusang pangutana, ang titulo sa yuta nakapangalan sa ako ang step-grandfather. Pwede pa kining matransfer sa pangalan sa akong apuhan, nga mo'y iyang asawa nga buhi pa karon apan 90 years old na. Unsaon man nga maligal ang paghatag anang yuta diri nako. Okay. The step is this. Kung pananglitan na ay mamatay, na ay yuta no nga gipanag-iya, di man gud na mabaligya. Di pud na niya pwede mabalhin ang titulo kung dili mo execute anang gitawag na extrajudicial settlement of estate. Unsa man ning dokumentuha? Kaning dokumentuha mao ni document nga magpatapok sa tanang mga legal ug mga sumusunod anang yutaa. In which case ang imuhang lola ug katong imuhang igagaw ang anak sa imuhang step nga grandfather, no? Tanawon na to, kung napabasad sila laing anak, kung danting sila rang duha, silang duha ang mo-execute anak. Ang kanang extrajudicial settlement, usa na ka dokumento wherein ang katong mga legal heirs mo-execute ug musulti ug musaysay nga sila ang legal nga sumusunod sa nikanhing Lolo Franco, ni Tatay Franco. Pagkamatay ni Tatay Franco, mupamatuod pud sila nga si Tatay Franco wa ni utang. No, namatay ni siyang way utang ug pagkamatay niya mauni ang mga katigayunan nga nahabilin niya. Number 1, kanang inyuhang katong maong yuta. Ug kana pod more importantly mo nang mintag settlement kay dinha nila isuwat kung unsaon nila pagbahin-bahin ang mga nahabilin nga mga kabtangan or unsaon nila pagbahin-bahin ang katong yuta nga gibilin sa namatay. Og base ana mobayad tas buhis og dinha pa itugot no sa gobyerno ang pagbalhin anang maong titulo. Dili gani na mabalhin ngadto, di man ka makapabalhin kung dili ka mo execute sa extrajudicial settlement of estate ug mobayad sa buhis. Maglisod sa kagbaligya, di gyud po na nimo mabalhin kung wa tong mga dokumentuha. Kay wa pa man kay katungod. Di po na nila maparehistro. Samot na nga kung nikawat tong maong yuta, basin ang yuta, ang titulo sa yuta, basin po nang nagkawat ato, imura po ngigagaw, gisaka, no? Di mang dito niya po mabalin. So, dili valid nga naman, kay ang magbaligya, kinahanglan na ay katungod sa pagbaligya. Ang imong igagaw, partial raman ang ihang katungod, kay dili man siya ang full owner. Kay ang imuhang lula, dapat co-owner man anak nga property. So, dili gyud to valid. Now, kinahanglan ninyo gukdon mo, file gyud mo, I think kinahanglan gyud mo adto og abogado na may daghang abogado din no sa Hetafe para mo konsulta mo. Pwede man ka mangayog certified true copy na lang usa sa yuta, sa titulo sa yuta ngadto sa Registry of Deeds para mastudyuhan og klaro og matan-aw pod sa imuhang lawyer kung unsay ilahang legal remedy. Kay kung pananglitan mabawi na ninyo ang yuta, akong suggestion is mo execute na lang og either deed of donation or deed of sale ang imuhang lola para mabalhin na dinha sa imuha ang iyahang bahin ngadto sa ang bahin sa yuta. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gyapon sa tuwang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug mayong adlaw. Sa ka. Mayong adlaw sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong sugilanon. Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminaw niining sikat na kayong handumanan sa usa ka awit. Ako si Dodge. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong tampo,
palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, If I Keep My Heart Out of Sight. Your goodbyes are somewhat RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Bunga, Toledo City. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Dudes. Ano sa'yo mo ka magpauli ron? Hindi mo ka magpaabot na ko? Papauli-on lagi ko sa'yo ni Mama. Kaya doon naman ko na may bisita. Bisita? Sakin sa man. Di mahimo nga muadto ko sa inyo. Aron, mahimamatad na ko ang inyong bisita. Pamilya na sa ko ninyo. Oh. Muadto ko sa inyo, ha? Ikaw ba? Sobraan na sa kaka-feeling at home sa amo, ha? Uya para ba ta? Dili pa ta magtiayon. Nga naman di ay. Dawat naman ko sa imong gilikanan. Mahimo ba? Not this time. Sa gikaingon ko na, wa ko masayod kung kinsa ang among bisita. Mao nga, ayaw na lang una pag-apil-apil, okay? Maayo kay sayo kang ni pauli ron. Ay, naglata akong tiil sa baboy para sa panihapon. Ug nakapangayo sa kong sili ko likot sa silingan. Mao nga labing siguro ganahan kag yung mukaon ron. Ngano man ka? Kalawom gud nimo panghupaw. May problema ka? Wa man ma. Ikapoy lang ko gikan sa trabaho. Busy kay sa tindahan. Magpahuwayan ako ma. Kung andam na ang panihapon, kawalan ko, ha? Nahala, sige. Kay mao pa masay paglunod na ko sa tiil sa baboy. Latan ko pa man to. Okay ma. Pukawalan ko niya ko. Ngano mo ko eh. Murag, di magiging ko mahimutang. Gusto ko matog aron marelax ang akong hunahuna. Pero, lain na akong gibati. Ngano kang wa may kupatuan ni Rindin sa ila. Makapahipong kayo. Di man yung timingon na ni. Basta na-event sa ila. Purisan pagid ko permi. Pero karon, dili ko pwedeng wadto. Sa kinsa gud day ka ang ila bisita. Kinsa ka? Ngano man ka, Dudsoy. Timi-timi ka man sa pagkapon. Sa madwa ka ganahis akong giluto. Oh, mama eh. Nahan mo eh. Pero murag busog palagi ko ma. Mao nga wapo ganay mo kaon. Mao ba? Ay sige lang. Bilan ta lang unya kaugsudan. Kay kung ganahan ka ng mukaon, may makaon ka pa. Salamat ma. Ay barog na lang diha. Lain ka ayo nga mag-apong ka sa grasya nga magtungo. Magkagaba ra ba na? Daon saman ka, uy. Pura magdako kay kag problema. Nag-away mo si Rinrin? Ha? Away good mo. Wow eh. Sige ma. Mubarog na ako. Excuse ma. Niyan ako gawas ang Rinrin. Magpahipit ako din eh. Dili lang kumuha ito sa ila. Igo lang kung magsusi kung kinsa ang bisita. Si Rene marong kusog yung di katawa. May lang tingog. Tingog sa lalaki nga kusog siya kayo ni katawa. Murag lingaw pa sila. Hoy! Uy! Lisa! Ikaw mga din eh. Nagpakurat mga. Nagunsa ka man ko na din eh.
Mura ka mag si James Bond nga. Nagupo-hupo din ni, uy. Kasi kagbuang. Nailang tingog mo. Dugunsa ka din ni, uy. Anong makamulaho sa ilang rin? Gusto. Naibawan ako. Naibawan ako kung nanuwa ka mo adto. Gets na nako. Tinaan mo ko ng ex ni Renren, no? Kauban ng parents iyang ex. Kay suod ba ang pamilya ni Renren o sa iyang ex? Maudi ay, ngawa ka mo adto. Dili tingali ka makagwanta kay magsalos magit ka. Bisagon saon. Ang ginikanan o ang ex ni Renren ang ilang bisita? Hala. Uy, wali ka mahibaw? Uy, sorry ha. Sige, ito na ko, uy. Napasaan ako na. Diha ka na, ha? Ex ni Renren ang iyang kaupan. Huwag lamay ka silang likatang. Laginas kong gibati. Mura magikumot ang akong dugan. Sakita, uy. Cool off? Naki-cool off ka na ko. Oh. May gusto lang kong tugaron sa akong kaugalingon. Oo, ako makigbuhat ni mo. Cool off lang. Space lang akong gipangayo. Space? Yan naman. Naglibog na ka? Kung si Kinsay mo piliyon. Ako ba? Kanisaw ni mo gikan sa kasakitan nga gihatag ni mo sa imong ex? Di pa magdusan ka niya? Unya iya kang gibiyaan? Ibong ka no? Kung ano na hibaw ko. Dudes. Kung mayo na lang gani, nga nakuha ang imo untang gisabak. Kay kudwa pa, inahan ka na untaron. Mapandili asawa. Ako sa man, nagbalik na mo. Mao nga nakig-cool off ka na ko. Nagbalik na mo. Uwa, may magbalik. Ni ato lang siya sa bahay kauban ang iyang ginikanan. Kaya daan na pa yung untang suod ang among pamilya. Hangtod nga nibabtos ko. Nagbalik lagi mo. Wa lagi may magbalik. Nagpinasayloay na lang mi. Kalimtan ko unsa may nahitabo sa niaging panahon. Kana lang. Kalimtan ha? Iga no? Human sa tanang pagbaboy nagibuhat sa imong ex. Saan nga na natawhan na? Randy? Papahimuslan yung kayog na. Dagbuhay pa lang daan. Sapal na. Kay baboy man siya. Wa may magbalik, okay? Friends na lang mi. Gusto lang ko space, dudes. Kana lang. Ikaw good. Agad lang ko ni mo. Kung sa'y gusto ni mo. Kung makadesisyon ka na good, pahibaw alam mo niya ko. Maoy, Brad. Why? Alog-luwag lang ko sa akong dughan, Ped. Mga gusto ko mo inom. Kape naman nga nag-cool off po ni Rinrin. Diba? Buhi na si Rinrin, uy. Pero mo, nakita na ako. Lagi kay gayon. Sige nagkuyog si Randy, kanyang ex. Malipayon mga sila, nagkuyog. Barang udah kalitan si Rinrin nga pagkakita yan ako. Mukhang guilty. Buwa naman kapin nga nag-call off ka. Kung saan dani, sige pa ta. Niya kita sa trabaho, Dods. Busy ang tindahan. O nga. Kaya sa din magsulti. Nga lugos ka maganing butagan ako. Mura ka magwa makailan ako. Mura mo kog, way labot ni mo eh. Magsulti lang unya ta. Mo-text ko ni mo. Basta, pabuto na ko ang imong text. Aron magkasulti ta. Promise na? Magbalik na ta. Sure ka? Nga nakadesisyon magana na magbalik ta.
Tungod kay ako natugkad. Nga mas bugat ka di ay alang nako kay ni Randy. Nagkabalik yun ta mo. Sa mo bungi kayon. Sorry, Dudes. Sorry? Sorry? Naki-cool off ka na ako kay nakigbalik ka sa imong ex nga nipasakit ni mo. Dudes, I'm sorry. Sorry. Kababae ni mong dako. Nga nihimo ni ini. Ako gani. Pag cool off na to, ako na akong mabuang. Halos idog ko na lang gani ang bino. Di palapos ko na lang sa dunggan ako ang kasabat ni mama. Halos ako na lang ikamatay. Ang kasakit ka nakig-cool off ka na ko. Dudes. Huwag lang ko magpakasa sa tong relasyon. Isaw na huna lang. Huwag yun. Kay nagligay ko makasa sa tong relasyon. Nimo. Dudes. Friend, magbuwag na lang kita. Ako na yung desisyon. Makigbuwag na ko nimo. Dili na ako mudawat nimo. Balik na lang ni Randy. Dili na ko nimo. Afraid to hold you. I'm afraid of your touch. Manguyap ka na ako? Himuon ko ni mong panakip butas ni Renren? Tabangin lang kung makalimot na yun ni Renren. Sayod ko man tingali sa rason kung anong ako siyang gibuogan, di ba? Gusto naman ang akong desisyon, di ba? Naluibit ako sa imong kitangatan sa mga kamot ni Renren, uy. Nasakitan sa tiyak ko para nimo. Nagtarong kagod sa inyong relasyon. Please, Lisa. Tabangin ko. Nagkagusto sab ko nimo, Dods. Ang kunon ko na. Og andam ko ikong tabangan. May kalimtan mo lang si Renren. Og manghinaot ko nga unta. Mausab ka ng imong buhaton. Hikalimtan mo siya sa hingpit. Lisa, salamat. Hindi ka salamat. Dili ka magmahay sa imong pagdawat ako. Dili ka magmahay. If I keep on talking now, it's dark. Pila ra may sugilanon, mag 5 years na mi karon si Lisa. Isip magtiayon, kauban ang duha na mong kanak. Buotang inahan og mapinanggaong asawa og inahan si Lisa. Wa gyud ako magmahay nga kaniya ko itakli ang akong gugma nga alang unta kang Renren. Si Renren karon, si bisan kinsa na lang lalaki ni Tumpa. Kawa may ni seryoso niya. Kaba sa tingali. Dinihang kutob, daghang salamat, RMN. Mao ka mga hikalang kaagi ni Dudes nga taga Bunga, Toledo City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga regulahan, If I Keep My Heart Out of Sight. Ang maong kaagi, kibahatan udo sa radyo ni Mira Luna Tupalat, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap, mga hikala, mga suking tipaminaw, kinasikasing kong gidapit sa pabada. Sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.